bato nga kanang Lungsod. lungsod. Di amin sa location na mo is yan sa Batulete nga location. Pero kanawa tayo tungod sa kaaning nato og mga tanong mas kanang tanong dili pura ra og mga kanang pura ra og mga tanong nga gipaglaray niya. Inani kung kinsa may nakita sa akong mga vlog nga taga Leyte. Inani kadaghan ang nakita siya ang tanong mga wild plant. Oh, vlogger ka ma'am. That's good, vlogger. So kung gusto ninyo nga mopalit og mga tanong nga mga baratura, diara diriya sa lungsod sa Batulete. Very nice. Batulete. Dalawa guys, kasi mo grabe diri sa Batulete. Pagkanahan ng tanong mga wild plant. Ang kinikulo sila, dili kulo sila original nga taga bato nga naninda. Kagadiin mo, ate? St. Bernard. Sa ako pa, kung ingani kadaghan ng ilang mga tanong, ingani kadaghan nga ilang gidagi kang sa St. Bernard, ingani pa di ay sa nindot ang ilang lasang. Kay niapan sila yung mga wild plants. So, kinsay hilig dihang mga tanong, niara mo sa Batulete nga makakita. Grabe, magkadaghanan na amis ko guys. Kung dito pa oh. Oh, daghana ka adyo. Bura ra og mga utanon. Grabe. Mupalit nami. Oh, sige. Atong tanawon guys kung unsa ang ilang mga presyo dili ba jud mahal, affordable ba kaadyo. So since nga di ako nag-start diri og mupalit. Dali ate pila na ni? 5 no? Asa ko? Animal ka ng chico. Dito na lamang ako, kaya ako nalang sa likong hatak ining-uli na mo. Hindi, ma'am. Ilang sa tanan. Balik ka naman eh, di ba? Ano mo laki? Una ko na eh. Kasi nga, ina naman ulit amo, ano? Kasi ako ate. Aw, Mahiran. Perang ito. Mahiran. Ang tanong, mabot na sa LA. Los Angeles. Sa mga kwadyo sila. Hindi na naman yung miaka. So, dili naman kung iwan nga tanong rin ang kanila. Guys, pagkadaghanap po mga utanon dili. Yung tanan. Ma'am, okay, ma'am. Isa man sa awak. Yan isa pa na. Isa man sa sa ma'am. Pila man ang ako. Ay, bakit? Ma'am, umalaga ko lang grupo. Hoy! Wala na naman ko tangan ni magbunot, ma'am. Tangan ni magbunot. Malapit sa kanya, ma'am. Isa man yung nasiga. Awa! Dili na, pinsil mo ka. Nagpila ako ni. Ma'am, kini ma'am. Nasiga. Okay, siya ma'am. Unsa ako na lang magtanong.
Halo? Pero, bakit hindi naman kasi yung nari kami sa pagkaon,